Good morning mga kabangas. So welcome back to our video. Today is Friday, November 6. 7, 6 naman nun. November 7, no? So, ugma, abado na. Abado. Today is Friday, Friday. Alright. So, welcome back again sa atong video. So, this morning, vacant man, nako, pakpak na sa si George. Pakpak na sa ta, kaon na sa ta. Mahaw ta kay, nanarbaho, raganit ta kay aron makakaunta, no? Diba? Bilang ng binulaos nga sistema, no, mga kabangas. Mingaw kay ko sa inyo ba, kay dugay ko ka vlog. So, again, no, mga unta karon, right? So, pakita na ko sa inyo ni ako mga materialis dire. So, looks familiar na. Doon nga bok. Ano ba to? Looks familiar, Yan ang pakalito sa anin. Looks familiar. Looks familiar, do ka mo? Ano to sa duwa diri? Isang nga looks familiar, nilungag nga saging, inog na. Way kalburo na. Kurtisi sa akong bayaw. Yatag ni Doy. Doy, naray mo saging, Doy, Doy, hinog na. Right? Of course, atong red rice diya. Nadari, sa diay. Way sudan. Nagpalit, nagsudan. Kanang labit-labit bitaw sa tuna nga gigatan. Labit-labit sa tuna. 40 pesos. Okay na kayo. Humay sudanan sa day. Dayon, of course, di mawala tong gulay, pakbit. So muna itong salu-saluan ron, muna itong tirahon ron. That's it. Spray. And so, kaon ta mga kabangas. Balang ko tayo kwata, kaon ta. Importante yung mahalaga. Ang importante yung mahalaga. So, we are thankful very much that we are still alive and kicking. No? Salamat nga kamata-pata dining takna sa kabutagon mga kabangas. Ang panahon karon kabalo, di naging safe. Ngayon ka mga kabangas. Cheers. Gulay. Ang gita kay itong dipinsa. Kanina kadlaw, kusuga ka ulan ay mga nakamata ko tungkol sa kakusog sa ulan gabi nga nakadlaw mga 1:30 kamata ko, tanan na mong relo sa kong cellphone 1:30 early in the morning. So okay ulan dito magkumpiyansa mga kabangas kaya kanining bagyo nga uwan ang ngalan, uwan. Dako kayo, entero Pilipinas sulod sa iyang yung murag niya, baka nang lilo niya. Dako kayo, dako pa sa Pilipinas. Munang itawag po Japan sa super typhoon. Di tagkumpiyansa mga kabangas kay kuy. Naana ba dito sa Mindanao? Iyang truck padagan pasakas taas. Dili siya mulan full sa Mindanao pero nasa da nagsugod og kuan niya
pasaka siya ba yung trajectory, pasaka. Labay siya sa Visayas pa yung Luzon niya. Kanang yung tuyok niya ba? Kung kayo, kung yun, masulod yun itiro Pilipinas. Medyo kuyaw gini. Wala isa, super typhoon. Ampo kita mga kabangas kay, uy, ginuura gid kabalo sa tanan. Ginuura gid. Nang dol kita sa iha. Kay sa ragi natong dangpanan. Usay kani mga bagyo magduda sa tabanga because of the technology karon nakabasa ko ba ganina kadlawon sa iyo mo ko nagmata na ay panghitabo dito sa somewhere in kuan ba kanang during to sa World War II man siguro to kuan gipaulan sa US ang naay portion sa Vietnam. Gubat man to sa Amerikano o Vietnamese. Vietcong. World War II. Naay unsa ni? Naay portion ato nga kung ibasa ganina nga gubat naman. Ya, pilihonon man ang Amerikano ato, napildi ba gyud ang Amerikano against sa Vietnam, sa Vietcong, itong gubat nila sa World War II. Napildi ba primero Amerikano to. Hindi mo sa Amerikano, nag-cloud seeding sila. Ayaw na isult, ilang cloud seeding, ilang gibubo ito sa kawanangan, aron mo form siya og mga gabon na mahimo siyang ulan. Basta nagbahagot na area sa Vietnam nga gibahaan ng ilang mga armaments, ilang pagkaon, ilang mga stocks, ilang mga logistics. Wala na nakasupply kay mga bala, wala na kay nagbaha man. Nagbaha. So, pwede giday himuon sa mga superpower nga nasod mga kabangas ang bagyo as weapon, as biological weapon. Ngabi ba? Yan. Kita mo itong documentary about HAARP nga dire sa Pacific Ocean mag-form og bagyo lagi. Buhaton ba i-create nilang bagyo to devastate the other country nga daily allied sa US kontra na. So gigamit na nila as weapon karon. Gawas anang laser. Dugay naman na ang laser. So ang kalamidad nagamiton as weapon day. Hadok kayo ba? Takabalo ni mga bagyo sa Pacific ba? Takabalo. Anyway. Gila kong tapon. I hope nga natural lang na siya. Pwede din siya. Ano ng mga kabangas? Pwede gampun ba? Kung nag-cloud seeding. Pwede din siya himuong weapon. Hadok kayo. Kita nga ultimo ra nga nasod walay dili strong ang atong capability sa atong mga kasundaluhan. Wala taan na mga high-tech gid kaayo nga mga armaments. No, kita minang ato yung atong mga nasa gobyerno makadagkuan to ilagi ng talaan pa kayo kay loy ang inosente. Kita nga mga inosente nga nanarbaho lang taon sa inato religiously nang narbaho kay para mabuhay ang pamilya niya. Gigamit ra man ito sa uban nasod. Ngayon na ba? No? Kasi nang maggubat ang away gyud tinud-anay ang Amerika o China proven as superpower. Gamay ka kaya
na may mga American bases dito sa Pilipinas, may bigo na kabuok. Una, may nabumbahon. Yung ano mo, ay lag na yung mga Amerikano mo tabag asdang gubat dito sa tua against China. Kasi kung tanaw dili na, supplyan data nila na mga equipment, armaments. Pwede na sila mapir sa gubat. Pero nagubat, dili sa atong nasod, loy kita. Itong mga bata, loy kayo. Mga young people, mga kabatan ulan, loy kayo. Damay man, collateral damage. Yung atong gobyerno, naong lagi na pa kayo. Yung China, superpower po ba yan? Nabi na sa capability good nga. When it comes sa high power nga mga armas, missiles, nuclear. Kaya, yun nga, dito mga kabangas, kay, ano yun, nagkadoon lagi siguro ang pagbalik sa Ginoo. Kung una na ito na itong mga kinabuhi, this is the time na magpadoon na kita sa Ginoo kay karoon lang gani, tungkol na mga issue karoon sa flood control. Wala kita maasahan, kasi mo laban na to. Magsabaay ka niya, takpon ka. Pagkagrali-rali, nabayan mo kirgas niya. Agad, punta. Nata sa uncertainties. We are uncertain sa atong plan. Taon na lang tayo mga ultimo lang. Walang kita mga kabangas. Istoryalan na to, Huwag na akong pagka. Apilan ni paniod to. Kawang ko kusap, punya pa mga alas 3 sa 4. So, anak na lang mga kabangas, ha? Again, do not forget to like, share, and subscribe sa atong YouTube channel, Kawanders TV, Ronel Kider. No? Salamat mga kabangas. See you next video. Bye-bye. Babu.